Good afternoon. Aniya kini ato ang rabbit o mga igsoon, mga higala. Usa ni siya kaniadto sa nahisulat sa basahon ni Moises nga pulong gyud sa Dios nga ningon diha sa kang Moises kining maong rabbit kaniadto dili gid ni siya pwedeng kanon kay ang iyang tiil klaro kayo dili tibuok og kining maong rabbit mangusap po ni siya muna siya nga panahon ni Moises dili gini siya pwede pagakanon so muna siya apan karon sa panahon sa kang Kristo pwede na siyang kanon mga igsoon mga higala ko o kay mga butang ingon nga gihinloan na gibalaan na matod sa atong Dios pulong man sa Dios ang giingon nga gibalaan na gihinloan na o ang tanang butang pasiguli na pinaagi sa iyang dugo so dili man kita giingon si kinsay ni supak ni ana siya mismo ni supak sa pulong sa Ginoo dili siya nagsupak nato siya may nagsupak sa Ginoo